Ipinagmumuhul ako sa altar sa Diyos, kalipay sa akong kabataan. Sa kuldasog awit ang akong Diyos pagahimayaon, pasalamatan ko. Mayong gabi kanyong tanan. Dini sa tong parokya sa Ulugo nato kini ikawalo nga misa nobina pahinungod kang San Lorenzo Ruiz, offered sa atong extraordinary lay ministers of communion. Sa ngalan, samahan, sa anak, o Espiritu Santo. Amen. Ang grasya sa atong Ginoo Jesu Kristo, gang gugma sa Dios, o gang panaghiusa sa Espiritu Santo, manaa kaninyo. Manaa usab kaninyo. Maigsoon maghinulsol kita sa atong mga sala, arumandam kita sa pagsaulog nining santos nga misa. Ikaw ang gipadala aron pag-ayo sa mga mahinulsulon, Ginoo kaluy-i kami. Ginoo kaluy-i kami. Ikaw nga mianhi aron pagtawag sa mga makasasala, Kristo kaluy-i kami. Kristo kaluy-i kami. Ikaw nga nagalingkod sa tuo samahan aron pagpangamaalang kanamo, Ginoo kaluy-i kami. Ginoo kaluy-i kami. Kaluy-anon ta kita sa Dios nga makagagahom sa tanan ug pasayloon sa atong mga sala, dadun ta kita niya ngadto sa kinabuhing dayon. Amen. Magampo kita, o Amahan, gidumala mo ang tanan ngadto sa ilang kahingpitan, subay sa imong balaod sa gugma. Himuha nga mahigugma kami kanimo ug sa usag-usa kanamo. Aron mo dangat kami nganha sa kinabuhing tunhay, kay alang niini imo kaming gibuhat. Kini among gipangayo pinagi sa among Ginoong Hesukristo imong anak, nga buhi ug hari uban kanimog sa Espiritu Santo, Dios hangtod sa kahangturan. Amen. Pagbasa gikan sa basahon sa mga panultihon. Tumanon gayod sa Dios ang iyang gisaad. Sama siya sa usa ka taming alang ni adtong mudangop kaniya. Kun muingon ka nga nagsulti siya sa wala niya isulti, ipaila gayud niya ang imong pagkabakakon. O Dios, nangayo ako kanimog duha kabutang. Ihatag intawon kini kanako sa dili pa ako mamatay. Ipahilayo ako sa mga likbong mga bakak, ug ayaw ako himuang dato ni kabus. Hatagi lamang ako kalanon nga igo ra sa akong kikinahanglan. Kay kun hatagan mo akog sobra, tingali unyag muingon ako nga wala ko na ikaw kinahanglana. Apan kun kabus usab ako, tingalig matintal ako sa pagpangawat og mapakaulawan ko ang Dios. Ang pulong sa Ginoo. Salamat sa Dios. Suga alang sa akong mga tiil. Ang imong pulong o Ginoo, usa ka suga alang sa akong mga tiil. Kuhaa ka na
ako ang dalan sa kabakakan, og hatagi ako sa imong balaod. Ang balaod sa imong baalang kanako mas bililhon kaysa linibong nga bulawan og sa lapi. Ang imong pulong o Ginoo, usa ka suga alang sa akong mga tiil. Ang imong pulong o Ginoo, nagalungtad sa kahangturan. Malig-on kini sama sa kalangitan. Sa tanang daotang dalan, ilikay ko ang akong mga tiil. Aron maampingan ko ang imong mga pulong. Ang imong pulong o Ginoo, usa ka suga alang sa akong mga tiil. Pinaagi sa imong kasuguan, nakabot ko ang puangon. Busa gikayugtan ko ang tanang bakak nga dalan. Ang bakak gidumtan ko o gikayugtan. Ang imong balaod akong gihigugma. Ang imong pulong o Ginoo, usa ka suga lang sa akong mga tiil. Ninyo ang Ginoo, isangyaw ang iyang mga buhay. Alleluia, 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 alleluia. Pasalamat o pagdahay, tuhumot sa iyang pagkahala. Alleluia, alleluia. Ang Ginoo manaa kaninyo. Manaa usab kanimo. Kinutlo gikan sa Santos nga Ebanghelyo sumala ni Lucas. Himayaon ikaw o Ginoo. Gitigom ni Jesus ang napulog duha ka tinun-an ug iyang gihatagan sila gahom og awtoridad sa paghingilin sa tanang mga yawa ug sa pag-ayo sa mga sakit. Unya iyang gisugo sila aron magsangyaw bahin sa gingharian sa Dios ug mag-ayo sa mga masakiton. Mingon siya kanila, sa inyong panaw, ayaw kamo pagdalag bisan unsa, ayaw pagdalag sungkod, ni puntil sa limos, ni pagkaon, ni salapi, ug bisan ganig ilisan. Bisag asang balaya kamo dawaton, pabilin kamo didto hangtod sa inyong pagbiya ni adtong lungsura, ug bisan diin ang mga tao dili mudawat kaninyo, biyai kanang lungsura ug taktaka ang abog sa inyong mga tiil, agig pasidaan kanila. Migikan ang mga tinun-an ug miadto sa tanang balangay, nagsangyaw sila sa maayong balita ug giayo nila ang mga masakiton. Ang Ebanghelyo sa Ginoo. Daigon ikaw o Kristo.
kung pangutan-on ta mo unsa may mahinumduman ninyo sa ebanghelyo nga bag-o lang nato nga nadungog, kasagaran siguro maingon nga kadtong mando sa atong Ginoo nga ayaw pagdalag pagkaon, ayaw pagdalag ilisan, ayaw pagdalag salapi, ayaw pagdalag sungkod tanan. Dali kay ta maka-remember unsay negative, unsay ayaw. Pero atong hinumduman nga sa dili pa to sila giingnan sa atong Ginoo nga ayaw, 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 na bayay gipabuhat ang atong Ginoo ngadto kanila. Gitigom sila o gipadala aron magsangyaw sa maayong balita. Pwede man sad mayon atong Ginoo panlakaw mo, pagsangyaw sa maayong balita, pero pagdala po mo inyong kagalingon ng mga gikinhanglan, pwede man sud. Pero gingnan sa sila nga ayaw lang mo pagdalaan eh. Sa ato pa ang mga tinunan niya, bisan pag-iinan sila nga ayaw mo pagdalaan ni mga butanga, nasa Diyos sila'y angay nga buhaton. Dili sila ingon Ginoo nga ayaw, ayaw, ayaw niya, pag-agad lang mo unsay ihatag nila ninyo, murabag pakilimos lang mo nila, di man tuyo sa Ginoo. Kundili, ang ilang buhat mo ang pagsangyaw sa mayong balita, ipahinumduman sila unsa man joy ilang mga buluhaton diha sa maong ministro sa pagsangyaw sa mayong balita. So, kining maong mando sa tong Ginoo, pwede sa ni nato mapangutana sa tong kaugalingon. Sa akong estado karon sa kinabuhi, kung sa may gusto nga ipabuhat sa Dios nga rikan ako, am I doing what God wants me to do? Sa mga kining mga tinun-an, gipadala o magsangyaw sa mayong balita, gibuhat nila unsay mando og sugo sa atong Ginoong Jesucristo. Secondary na lang to nga pag kung unsay ilang ihatag ninyo, mas maayo. Aron pod makaingon mo nga naay mga tao nga instrumento sa Ginoo nga maoy mutabang kaninyo sa inyo nga pagwali, sa inyo nga pag-ayo sa mga masakiton. Sa ato pa, una jud kung unsa may ilang matawtog authority or kanang mandate gikan sa Dios. Mo sana kung usbon mo yung tanga sa ako nga kinabuhi karon, kung ako amahan, nagtuman ba ko sa usa ka buluhaton sa maayong amahan? Ako inahan, nagtuman ba ko sa maayong buluhaton isip inahan? Kung empleyado ko, nagtuman ba ko sa akong buluhaton isip buutan ng empleyado? Ngasa ko unsa may dagan nako sa akong kinabuhi karon, no? Makaingon ba ko nga ang akong kinabuhi karon mao ni ang gikahimutan sa Dios kanako ug mao say gusto niya para kanako? Palihog manindog. Pagampo sa katawhan, ang Dios Amahan nagdapit kanato nga mahimong tigsangyaw sa maayong balita sa kaluwasan. Pangayoon nato sa Dios nga mahimo kitang matinud-anong mga saksi. Magampo kita sa pag-ingon, Ginoo kaluy-i kami. Ginoo kaluy-i kami. Nga ang simbahan padayong mutawag ug magpadalag mga misyonero aron pagwali sa maayong balita ngadto sa tanang kanasuran ug sa tanang dapit. Magampo kita sa Ginoo. Ginoo kaluy-i kami. Nga ang mga Kristohanon mangako nga mosangyaw sa pulong sa Dios ngadto sa wala mutuo ug sa dili moabi-abihong mga dapit. Magampo kita sa Ginoo. Ginoo kaluy-i kami. Nga daghang mga tao madani sa Kristohanong pagtuo pinaagi sa atong matinud-anong pagsaksi. Magampo kita sa Ginoo. Ginoo kaluy-i kami.
nga ang mga masakiton ug sila nga nabugatan sa mga palasunon sa kinabuhi makakita sa espesyal nga gugma ug pag-atiman sa Dios kanila pinaagi sa maaghok nga pagtagad sa ilang mga kabanayan. Mag-ampo kita sa Ginoo. Ginoo, kaluyi kami. Nga imon tang isipon nga takus ug mapuslanon alang kanamo. Ngang halandong Teofilo kamumot, mabayaw na ngadto sa altar sa mga santos. Mag-ampo kita sa Ginoo. Ginoo, kaluyi kami. Nga ang mga nangamatay, diha ni Kristo makatagamtam sa tunhayng kalinaw. Mag-ampo kita sa Ginoo. Ginoo, kaluyi kami. Ginoong Dios, gipili mo kami diha ni Kristo aron pagsangyaw sa imong gugma. Himoa kaming matuod nga mga mensahero. Kini ang gipangayo pinagi ni Kristo among Ginoo. Amen. Amen. Daigon ka, Ginoo, Dios sa kagahuman, sa imong kaayo, angay kang pasalamatan. Buyog ang katawan, pamukha nga pasidunggan, ug maghari ka na mo ang himaya mo. Gasa mo halad ko, kalinaw mo kalipay ko, tulong mo sundon ko, ipakita ko. Suon pagampo kamor nga kog inyong sakripisyo dawaton unta sa Dios nga mahan makagagahom sa tanan. Dawaton unta sa Ginoo ang sakripisyo gikan sa imong mga kamot alang sa pagdaig paghimaya sa iyang ngalan alang usab sa atong kapuslanan ug sa tibuok niyang santos nga simbahan. O Ginoo, nagahalad kami nining mga gasa aron pagpakita sa among pagtuog paghigugma. Himuang nga makapahimuot kini kanimo ug nga mahimo alang kanamo nga pasalamat ni Hesukristo imong anak nga mao'y among Ginoo hangtod sa kahangturan. Amen. Ang Ginoo manaa kaninyo. Mana usab kanimo. Ibayaw inyo mga kasing-kasing. Amo nang ibayaw ngadto sa Ginoo. Magpasalamat kita sa Ginoo nga atong Dios. Angay ug matarong. Santos nga mahan Dios nga tunhay ug makagagahom sa tanan. Angay matarong gayud nga magpasalamat kami kanimo kanunay ug sa tanang dapit. Kay imong gibuhat ang tao tungod sa kaayo, imong gisilutan tungod sa katarungan, imong giluwas tungod sa kaluoy, pinagin so Kristo among Ginoo. Ugbusa tanang mga binuhat sa langit ug sa yuta. Nagawit sa usa ka bagong awit sa pagdaig, duyog usab kami sa tanan mo mga anghel sa langit sa ilang pagsangyaw sa imong walay hunong ay maya diha sa usa ka awit sa pagdaig sa ilang pag-ingon. Santos, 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 Ginoong Diyos at kagahuman, puno ang langit o yuta sa imong himaya. Hosana, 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 hosana sa kahitasan. Santos, gid'y ikaw o Ginoang tuburan sa tanang kasantos, ipadala imong espiritu
aron pagsantos nining mga gasa. O mahimo kini alang kanamo nga lawas sa dugo ni Hesukristo among Ginoo. Sa pagpasakit sa iyang kaugalingon, mikuha siya og pan. Mipas, salamat kanimo, mipikas og mihatag niini ngadto sa iyang mga tinun-an og miingon. Dawata kini ninyo nga tanan og kan-a kay kini mao nga akong lawas nga itugyan alang kaninyo. Sa samang paagi, tapos ang panihapon, mikuha siya sa kalis, mipasalamat kanimo pag-usab, mihatag niini ngadto sa iyang mga tinun-an ug miingon. Dawata kini ug panginom kamo nga tanan gikan niini, kay kini maong kalis sa akong dugo sa bag-og tunhay nga kasabutan, ang dugo nga iula alang kaninyo ug alang sa tanang mga tawo aron ang mga sala mapasaylo. Buhata kini aron paghandum kanako. Kini ang misteryo sa pagtuo. Si Kristo namatay, si Kristo nabanhaw, si Kristo mubalik ngani. Aron paghandom sa kamatayon, pagkabanhaw ni Hesukristo, naghahalad kami kanimo amahan, niningpan sa kinabuhi kali sa kaluwasan. Nagapasalamat kami kanimo tungod kay imo kaming giisip nga ngayon nga matubang ug moalagad kanimo. Himuang nga kami nga mga lawat sa lawas sa dugo ni Kristo, magkahiusa diha sa Espiritu Santo. Hinumdumig Ginoo imong simbahan sa tibuok kalibutan, himuang mahingpit kami diha sa gugma, uban ni Francisco among Papa, ni Jose among Obispo, sa tanang mga obispo, sa tanang mga pari. Hinumdumi usab among mga igsuon nga nangamatay. Sa hilo matuyampo to mga igsuonan nga mihalin na. Malaumon nga mabanhaw sila og tanang nangamatay diha sa imong kaluoy, dadas lang tanan sa pagsudong sa kahayag sa imong naum. Kaluyi kaming tanan, atuyam po ang mga buhi pa. Himuha kami ang ayan makambit sa kinabuhing tunhay uban ni Maria ang inahan nga ulay sa Dios, uban ni Señor San Jose iyang bana, uban sa mga apostoles ug sa tanang mga santos nga nagatuman sa imong kabubuton latas sa katuigan, uban kanila amoy ko nga daigo nga amoy kong himayaon pinagi ni Kristo imong anak. Pinagi kaniya, uban kaniya, diha kaniya, gihatagan ha kanimo, makagagahong amahan, diha sa kahiusa sa Espiritu Santo, ang tanang dungog ug himaya, hangtod sa kahangturan. Amen. Karon magampok ta sa atong amahan, itong gamiton mga pulong, agitudlo ka nato sa atong manunubos. Mangayo kami kanimo ginungi mo kami luwason sa tanang dautan, hatagi kami sa kalinaw nining panahuna, aron tinabangan sa mong kaluoy, mahalikay kami kanunay sa sala, mahilayo sa tanang kasamok, samta nagpaabot kami nga malaumon sa pagbalik ni Hesukristo among manunubos. Kay mo manangking harian, ang gahumugang himaya, hangtod sa kahangturan. Ginoo Hesukristo, naingon ka sa imong mga apostoles, ang kalinaw ibilin ko kaninyo, akong kalinaw ihatag ko kaninyo. Ayaw tanawang amo mga sala, kundi lang pagsalig sa imong simbahan, ug sibo sa imong kabubuton, hatagi kami sa imong kalinaw ug kahiusa, ikaw nga buhi ug hari, hangtod sa kahangturan. Amen. Ang kalinaw sa Ginoo sa kanunay manaa kaninyo. Manaa usab kaninyo. Kita ta ang panag-inig sunay, panagdait. Dait, manakanin niyo. Peace be with you.
Kordero sa Diyos. Sa Diyos nga nagawagtang sa mga sala sa kalibutan, kaluy-i kami. Kordero sa Diyos nga nagawagtang sa mga sala sa kalibutan, kaluy-i kami. Kordero sa Diyos nga nagawagtang sa mga sala sa kalibutan, hatagi kami sa kalinaw. Kiniatong Ginoso Kristong Kordero sa Diyos nga nagawagtang sa mga sala sa kalibutan, bulahan ng gidapit alang sa panihapon sa Ginoo. Ginoo, dili ko angay nga makalawat kanimo apan ipamulong lamang ug mamaayo ako. Magampo kita, o Ginoo, gilig-on mo kami pinagi ni Eucharistia. Padayon ang pagtabang kanamo pinagi sa imong gugma. Himuang mahubad namo ngadto sa buhat ang pagtuog ang paghigugma ng among gihuptan dinhi. Kini among gipangayo pinaagi ni Kristo among Ginoo. Amen. Ang Ginoo manaa kaninyo. Manaa usab kanimo. Manalangin kanyong Dios nga makagagahom sa tanan, Amahan, Anak ug Espiritu Santo. Amen. Tapos na atong misa tundan ug magkalinaw ni Kristo. Salamat sa Dios. Mayong gabi tanan. Mayong gabi.